Number 3. The next blessing in disguise nga tong tanawon sa tong life kining God's discipline. God's discipline. Dili ta gusto disiplinaon. You know what, ang atong modern world naanay modern way sa pagdisiplin sa mga bata. Although mas grabe siguro gyud ang yung experience kani adto kamo mga nanay, mga tatay, mga 50 above ninyo, kuya guro mo disiplina inyong mga mama sa una, no? Sa una siguro kung karon naman siguro yung mamunal rog silhig, pero inyo sa una siguro binugha gid guro ipang bunal sa inyong mga apuhan o ginikanan. Oh, nagtuo ko kaya ko mga mamagpapa, lulog-lula, paminaw nimo sila sa una. Kuya mo disiplina ilang amahan. Na kanang ingon lang ibitay ti karon sa duldol, tinuod gid ta. Nagi nabitay, gipaasuhan. Although mas grabe pa na mga 50 above, pero sa akong generation nakaabot pag hapon mi disiplina. Sa una ang mga teacher sa secular mamunal paglipak, oy. Mamunal paglipak. Bless nang kay mo gyud karon mga K-12. Bless ta mo. Ut kinsa nagpausoan ng bantay bata. Daga magsay babantay bata ti ka. Sa una mga bali dili in town. Kanang dili in town kanang tukog lang ang ipangbunal sa mga teacher sa una. Magbitbit gito sa lipak. Lipak kanang eraser, manglupad da. Kanang mga chok gagmay ra kanas tanan. Kanang dinhi uso diri magpatupi mi sa una kunipsan ginigmayo hanto diri para way makuptan si teacher. Oh grabe sa una mo disiplin. Pero abi nimo mas behave, mas discipline ang mga bata sa una. Karon mahadlok lagi si daddy si mommy kay kuyon ng mga bata karon kay kabalo naman Mr. Tulpo. Sila na may mo i-flash man pong number sa Facebook. Sila na mismo musumbong silang kagulingon. Eh lahi ang discipline karon, ah, dili ka ti kapalitan og french fries. Ana naman hadlok-hadlok ko na. Ah di nako paliton imong gusto nga bag-ong iPhone. Inana naman. Pero amin nimo lahi bitaw ang discipline before. Pero ang content sa discipline is pain. Wala gani pain, walay discipline. Kung walay pain, pag spoil na sa bata, naagi mas feel nga sakit. Aron ma-feel niya nga naagid siya'y mali. Ang purpose sa discipline, makorek ang mali nimo. Mahimong insakto, tunluan ka sa insakto, pinagis imong mali. So di makorek ang usa ka tawo kung walay pain. And you know what? Ang discipline, ginahimo na sa Ginoo sa atong kinabuhi o di ta gusto ana. Base na natabo karon sa atong life, mga disiplina na sa Dios. It means, naatay na himong dili mao. Pero unsa may purpose sa discipline? Usa example di ay sa discipline. Daghan. Usahay, troubled imong mind. Usahay, tagaan tagbalatian. Usahay, di ta successful sa usa ka butang. Usahay sakit sa pamilya, problem sa relationship. Daghan kayog picture sa discipline ang Ginoo nat. Usay trahedya. Usay loss o sa loved ones. Pero say purpose day nganong ginadisiplina ta sa Dios. Number 1, Hebrews 12:7. Sa Hebrews 12:7, mone isa sa mga common nga purpose, reason nganong ginadisiplina ta sa Dios. Hebrews 12:7. If you endure chastening, God dealt with you with sons. For what son is he whom the father chasteneth not? If gidisiplina ka sa Dios, it proves nga anak gyud ka niya. Dili niya disiplinaon ang dili niya anak. So kung napansin ni mo, sino ko gihimog di mao? Wa man ko disiplinaa. Uy, delikado na. Sikog himo aning butang nga dili gid mao. Sure gid kong dili ni mao. Ninindot mo na akong kinabuhi. Delikado na. Kay walay amahan, bisan sa yutan-on nga butang,
Wala mo ingon nga amahan, uy dong, taga-anti kag daghang french fries kay nangaway na bunog imong classmate imong giblak ayan. Wala na nga amahan. Wala mo ingon, uy dong, ka very good di mo kay wadi ka ka-answer very good magpalitag cake. Wala. Ang papa naagi buhaton nga discipline siyang bata once na numbag sa eskwelahan. Once wala ka-answer sa ilang exam, nagigay something buhaton nga ma-realize niya nga dili tumao. If ang atong life walay discipline, unsay gihimo sa atong amahan nato? Wa day siya nagpakabana nato? Wa day ta niya ginakorekt sa atong mali? So i-consider nato, if na-feel ni mo karon ang pain, basin gidisiplina ka. Pero isa ni ka-blessing in disguise nga ano? Nag-prove ni nga anak ka Dios. Mas maproblema ka kung dili ka disiplinahon. It means posible dili pa ka anak sa Dios. Nag-assume lang ka nga anak ka sa Dios. And yes, nabi mga tao na anak yun. Nga daghan kig nahimong di mao, daghan kayo violation sa mga churches, pero why discipline ilang life? Well, ilan na nang tulubagon sa Dios. Hebrews 12, follow me, balik ka sa 5 or 6. Verse 5, ye have forgotten the exhortation which speaketh unto you as unto children, my son, despise not thou the chastening of the Lord, nor faint when thou art rebuked of him. For whom the Lord loveth, he chasteneth. Ang love sa Ginoo nga anak, ginadisiplina. Na tinuod bitaw na, nayubang amahan mo ingon love kay nako na pastor nang di ko kapasakit niya di gina tinuod. Kung love ni mong usa ka bata imong ginabadlong sa iyahang sayo aron dili siya mahimong monster ini dako ginakorekt in a proper way. So love ka sa Dios kung ginadisiplin ka. Usa pa, John 15:1-2, ingon si Christ, I am the vine, you are the branches, and my Father is the husbandman. Every branch in me that beareth not fruit, he taketh away, and every branch that beareth fruit, he purgeth it, that it may bring forth more, it may bring forth more fruit. So ang sanga nga wala na munga ginaputol, discipline man na. Kanang nay mga wala sa tong life, disiplina. Pag ingon siya ang sanga nga nagapamunga, iya pag yung ginapulungan para mudaghan pag yun og fruits. Now, tanawag kong kahoy nga pulungan ni mo, di ba mawala ang beauty? Sa Davao, na isa ka lugar dito nga nindot kayo tanaw ng mga kahoy, nagasayaw-sayaw sa hangin. So, pagkaunsa, pag-adto na mo, Sir Cathy, dugay na. Bati na kita naon, wala'y dahon, gipang putol ang mga kahoy. Gipang pulungan ba? Pero after 1 year, pagbalik na mo, mas nilabong ug maayo ang lugar. Napuno na sa kahoy, daghan ng langgam ang sigpang batog. Tungod kay importante ang pruning sa kahoy. Once ang kahoy di na magtarong pamunga, nangalagas ng dahon, kinahanglan na sa putlan para ma-produce og bag-ong sanga og mulabong na usab pag-usab. Inana ba tong life? Wala na bay beauty sa tong Christian life? Wala na ba tay fruit sa Ginoo? Basin ginapulungan taron sa Ginoo. That's discipline. Ug ang purpose ana para mamunga pa ka og daghan.